Mga igsoon sa Biblia, adunay duha klase nga mga ribulto o mga larawan. Una, ang larawan sa mga santos. Ikaduha, ang larawan sa mga Diyos-Diyos. Mga igsoon, ang larawan sa mga santos atoan ang mabasa sa Ezekiel 41, versikulo 15, kama 17. Ato ang basahon ng Biblia. Miingon dinhi, ang lawak agianan paingon sa sulod sa templo, ang dakong lawak sa sulod ug ang dapit nga labing balaan. Ug sa bersikulo 17 miingon, ang bungbong sa sulod sa templo gikan sa salug hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan. Ug ang larawan sa mga Diyos mga igsoon atoan ang mabasa dinhi sa Exodo 20 bersikulo 4. Mingon dinhi, ayaw pagbuhat og Diyos o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta. Ug unsa man kini ang mga Diyos. Ang mga Diyos may igsoon atoan ang mabasa sa 1 Hari 11:33. Mao kini sila. Gihimo niya kini kay gisalikway man ni Solomon ang Ginoo ug nagsimba siya kang Astarte, ang Dios taga Sidon, kang Kamos ang Dios sa Moab ug kang Molok ang Dios sa Aminohanon. Wala siya magtuman sa kauboton sa Ginoo ug sa mga kasuguan. Mao di ay ni sila mga Diyos mga igsoon. Kini sila si Molok, Astarte, Kamos. Mao ni mga igsoon sa Leviticus 10 bersikulo 10. Miingon ang Dios, ilhanin niyo ang kalainan sa mga balaan sa dili balaan. Nakitan niyo mga tao mga igsoon, gitagahan ta ninyo og gahom og kaalam sa Dios sa pagsabot sa mga butang. Mao na nga i-identify nato kung kini ba nga mga larawan sa mga Diyos o larawan sa mga santos.